Uy, salida detalyado kayo nimo ni ang wali ni pastor wa ka kadumdum. Oh no! Ang sabi ya uroy ka. Hi, maayong gabi kung gabi ni mo ni Nabyo. Maayong adlaw kung adlaw ni mo ni Nabyo. Please do subscribe my YouTube channel, Maring Vlog. Suportain ninyo ilabi na sa ako mga silingan diha, ako mga kaila, bisan og uwi or kornihan ka mo sa akong video. But please do subscribe and comment po mo dito para ma-shout out ta mo. And then like and share the video para po ma-share sa uban ninyong mga kaila. Salamat kaayo. God bless. Huy, nakakita kagabi sa salida, katubang kuan, apoy sa kalimutaw. What? Sus, kapag kainindot yun sa salida lagi, grabe oh. Kung nakakita pa lang yung gasos, magbuto-buto yun yung dugas na hitabo. Huy, diya ka! Mauba? Wala makukita gabi igod kaya nakatulog ko sa'yo. Aw, nakatulog day kagabi na ingon ani manggod ang nahitabo. Kato sinulingling ba nga katong bitaw iyang bana nga si Ricardo. Ay sus, iya yung nasapnan iyang bana nga naadi ay lain sus kaluoy lagi. Iya yung nasapnan kabalo ka iyang gisundan. Pagkatulong niya kalikang iya yung nakitaan dito iyang bana nga na ay lain kauban. Pamilok siya katulo kay abinyag damgura sustinuod man gyud di ay mauto iyang gidagan ingon siya singgit siya Ricardo ingon niya Ricardo ning islo mo pagdagan pag abot dito ni atubang si Ricardo sa iya iyang gisagpa sa walang aping ug iyang gisagpa sa tuong aping ug ingon siya bakit mo nagawa sa akin to ingon po si Ricardo kasi hindi na kita mahal. Grabe lagi itong nasalida lagi. Basta kay pag inunig hindi kita mahal, nasagpaan na po niya sa wala. Ang aping. Pagkasunod ingon na po siya. Ginawa ko namang lahat sa'yo. Ingon si Nulingning. Ingon po si Ricardo. Wala ka ng time sa akin. Muto ni hilak si Nulingning. Wow! Ginawa ko lang lahat ng ito para sa atin. Muto pating hilak. Tulo lagi akong luha. Lagi nagtanaw lagi. Ningon pag yun si Nulingning na. Nagpapakahirap ako para sa atin. Para ang ating buhay ay sumagana. Mutong perting hilak ni Luningning siya. Sa ingong pagid siya ni Ricardo nga. Sabi mo sa akin, apo mo yan. Ngayon, kabit mo pala. May apo bang naghahalikan? Kinakitaan man niya nga naghalukgod. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Niya ang gipailan ni Ricardo ato kay iyang apo. Niya nituupod siya. Muto nga nasakpan niya. Nadili di ay niya apo. Oh no! Ini manggod si Ricardo. Nag-ila sila. Nga kanang kuana. Daan namang guning kanay si Nilungning. Kanang tiguwang na ba. Nag-ila sila. Nag-abot sila. Sumuto nga. Gipaila-ilan po ni Ricardo nga. Iya hatong apo. Kay, diba nag-abot na to sila nga tiguwang na. Si Ricardo si Nilungning. Nag-abot sila. Then nag-menu ay sila. So wala dyan kay kabalo si Nilungning sa background. What? Mutong gipaila-ilan niya tong iyang kuan kabit na apo niya nya ang tinuod iya ding kabit kay batan-on pa manggod to iyang kabit sus pitig tulo-tulo jud kay akong duha ay kay ngano na touch to kay ko sa maong salida luoy kay Sinulingning uy binuangan ra atong iyang bana nga si Ricardo mao ba mo dito nahitabo sus wa jud ko katan-aw gabi kay sus kini mga bata manggo naglangi-langi din nakatulog na pud sila natulog na lang pud mi wala lang pud may nagpasalida lain pay ato di ba naman prayer meeting gabi naka-apil ka ay naka-apil man ko kay human naman ang among prayer meeting ting salida ani man gyud nimo nang nami itam sangpit sa Ginoo apil kitag prayer meeting oy nang nami gyud ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo dayon kanang mga lagad gyud niya nga mo ginay kinabuhi ginato kanunay nga ginatulaw nung sangpitan niya ay maminaw sa iyang pulong kana among mga butanga gyud ang mga importante kaayo ba sa tong kinabuhi di ay nya unsa poy giwali ni pastor gabi unsa poy text niya
Ha, ang giwali ni pastor? Ah, kuan man to katong naamon to makita di sa Jan. Sa Jan sa Bible ba? Jan sa Bible. Uy. Salida, detalyado kayo nimo ni ang wali ni pastor wa ka kadumdum. Oh no! Ano sabi ya, uroy ka. Thanks for watching. Subscribe.